So, nakoy pangutanan na kabayan na po sa atong kamatayon mo niya. Kaya mo pangutanan doon, napasar po ni sa kuha niya, wala na akong matubag kay wag ko kapalo. So, mao ni kung moabot ang time na atong kamatayon, unya, o time nga makasakata sa langit, katong mga namatay nga nauna pa sa tuwa, may nungtuman ba nato ni sila o atong sa langit? So, Yes. Kitang tanang mamatay, Hebrew 9:27, man is appointed to die and after death is judgment. Ayong pautan na, mahinomduman pa ba? Nato ang ato mahinigugma? Mahinomduman. Kaya nga naman, di man na makalimtan, kay part man na kanato as tao. Pagkamatay nato, ang atong lawas, Ecclesiastes 12:7, mubalik ang yuta sa pagkaabog. Pero ang atong kalag, magpabilin. Mauna nga, mahinomduman gihapon na to, kay spirit naman ta. Sama pa pananglitan sa mga propeta kaniadto sa karaan. Mato example nimo, Mateo kapitulo 17 versikulo 3. Og nakita sa tulo ka tinun-an si Moises og si Elias nga nakigsulti kang Hesus. Si Elias o si Moises 1,000 of years dugay na nangamatay. Pero may appeared sila dito sa Mount Tabor. Nakaabot din yung Mount Tabor, itong Mount of Transfiguration, nga nausap ang dagway sa Ginoo. Dito ang dugay nang namatay, nga si Moises o si Elias, nag-istorya sila sa Ginoo. So sa ato, patay ko na muna. Ha? Bisan patay na ang lawas, pero naapag ako intellect. Kaya istorya pa man. So pag mamatay ta, although wala na tayo physical body, spirit na ta, kauban sa Ginoo, pero always nagpabilin ang atong memory. Makailang ihapon ta ni atong mga tao. Ano man, iklaro man na sa unang Juan 3:2 nga mahisama na ta sa Ginoo. So ang Ginoo, doon na intellect. Kasamang paagi, kita spirit na pareha sa Ginoo, makadumdum ta, bisan pa sa atong kagahapon, sa atong pagkapakasala, di na mabura sa atong una-una. Magpabili na nato hangtod sa eternity.